Prepare yourself and your family, no? Andama ang imong kaugalingon o ang imong pamilya. Amen? So, mo na yung pangutana, no? Nganong andamo nato ang atong kaugalingon o ang atong pamilya, no? Ano man ato ang andamo ng atong kaugalingon o atong pamilya, no? Ang tubag na dinhi tungod ang Ginoo hapit na mobalik. Amen? So nga na atong andamo ng ato ang kaugalingon, atong family, tungod ang Ginoo hapit na mobalik, no? Sama sa hapit ka ng gitawag nato ng mga bagyo, no? Maingon ang barangay, maingon ang munisipyo, maingon ang province na pangandam mo. Diba? Gusto pa imo lang kaugalingon ang andamo nimo? Bahala mo, mga anak, no? So, ibang family yun, no? Uban nga sa tuwa ang arang nga sa tuwa ka medyo taas, no? Dahil kung ang atong sapa din eh bulibil na diha sa ato ang bulibil na luoy na ka sa baba batay mo wa na nagpuan na ito yung sunod na sunod pero advantage sa tuwa kay taas ba even pero ang kuan na dito ang ato lang ang ampo na dili yung bibigay dito kung bibigay daw bato pa halos daw, no? So salamat sa Ginoo isugda na dito. So di kita pisagda sa Ginoo din kay ang Dios may poy naghatod sa ato din. Amen. Okay, tungod ang Ginoo hapit na mobalik mo na mangandam ta andama ang imong kaugalingon, andama ang imong pamilya, halo kay ang Ginoo hapit na mobalik. So before mo tong padayon nata ipa-play nga video, no, nga kanang ang Ginoo mahap kanang kalitan sa mobalik, no, mo na ang mangandam ta. So atong ipa-play nga video manan-aw ta. Hallelujah. Tanaw na to iso ang video nga ang pagbalik sa Ginoo pinakalit, no? Hallelujah. Awit, stop na. I-connect sa i-off lang ko sa Dre. Okay, for as the lightning comes from the east and flashes to the west, so also will the coming of the Son of Man. So kung anyo nakita nga kung atong pangitabo ba, no, pinakalit kung ana ang pagbalik sa Ginoo, no, nga pinakalit ba wala nga may kapasok sa may Sunday nga hapit ka balik sa Ginoo. Ang sign igsoon, nag-ingon ang Bible na hapit na sumubalik, magira, nasod, batok nasod. Nita po, di ba? Nagira ang Israel, yan ang Iran, di ba? Nagira. And then, nagira ang Russia o Ukraine, o sa, I think sa Thailand, bago lang, no? Kung sa ito yung kalaban. And then, hindi mo niya maabot ang linog, kusog na linog, na bisa asang lapit. Dito mo, di ba? Maabot ang kagutom. O sabay nita mo karon sa Cebu nga, gipadala ang mga pagkaon dito, kaya mga tao ito halos na nagikaon tungkol sa bagyo.
ang balay nila, ang nakita na lang, atok na lang. Kung siya kayo inaasa ilang balay, tarang ito mga basa, pati bugas, pati mga pagkaon na ang mga pagkaon na sa rip, mga basa. So wala sila makaon. Grabe ang kagutom sa Cebu. No? So, muna ang mga sign nga ang ginahapit na mubalik, muna nga kailangan ang damo ni mo, imo kaugalingon, imo family, ang damo ni mo, kay ang Ginoo, kung ato sama sa atong makita sa video, nga kalita, simba sila, pero boom! Isa na nabilin. Ang nagsimba na gani nabilin. Katong ubang ang nagsimba nabilin gani. Amen? How much mo katong wala nagsimba-simba? Sige na, huna na mo. Kita niyo katong makita na ito nga, ang nagsimba gani napagay nabilin. Muna ay encourage no nga manimbay kita, mga lagat kita sa Ginoo. Tinunan niyo ito itong pangalagat is because tama kang mukalitang boom, mukalitang mga, nawala akong misis, nawala ang akong anak. Patigan nila mga nag-dry, mga piloto na nalagot sa Ginoo niya, sa dihang mag-ano sila, mulaga ang airplane, niya ang bukalit ang rapture, akala piloto mo, wala kalit. So sa may tamo sa airplane, makras. Kung ana ang may tabo, no? Muna nga, mangandam ta kay dili na yun, dili na basa-basa ang atong panahon karon. Daghan na kayo mga talagman. Ug salamat lang sa Ginoo nga nihulog yun ang linog. Amen. Okay, now, pag-andam tungod ang Ginoo, hapit na mo balik. Nung mangandam yun ta, hallelujah. So, next slide. Christian, usaon pag-andam sa atong kaugalingon o ang atong pamilya. No? Usaon mga pag-andam no, sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, usaon mga pag-andam. So, tunuan taron sa Ginoo. Hallelujah, usaon mga pag-andam. Andam na ba mo? Amen. Hallelujah. So, adunay 7 ka M. Noon sa maning 7 ka M, no? Adunay 7 ka M. May pala na ito, kung saan yung mga 7 ka M karon, no? So, number 1 ka M, ining magpabautismo. Amen? So, ang atong pagbautismo, kung ikaw magpabautismo ka, sama nga imong giandam ang imong kaugalingon sa pagbalik sa Ginoo, katungod sa diya mo pagbatismo ka, malimpyuhan ka sa imong sala. Amen. Maugasan ka sa imong sala. Hallelujah. Atong basahon sa Buhat chapter 2 verse 38, nakita niyo diha. Nag-ingon, og si Pedro miingon kanila, maghinuso ka mo o managpabautismo. Amen? Ang tagsa-tagsa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo. Yung tagsa-tagsa, diliinon nga sa usa ka pamilya, isa lang, bada lang ang pabautismo, asawa lang pabautismo, kung dili, tagsa-tagsa kaninyo. Sa ngalan ni Jesucristo, alang sa pagpasaylo sa mga sala. Ba't pa sa magkano bautismo anta para mapasaylo ang atong sala? Kung di ka magpabautismo, di mo pasaylo sa Ginoo sala. Managdawat ka mo sa hatag sa Espiritu Santo. Pag human yung bautismo, ang balang Espiritu pupuyo sa imong kinabuhi. Ngano pupuyo naman siya sa imong kinabuhi? Kaya ngano, nalimpyuhan na ka. Amen? So, para tayo, o si Pedro mingon kanila, maghinuso ka mo o managpabautismo. So, gini mo sa inyo ha, magpabautismo mo, inisubo sa Diyos. Iyak ka mo ng tuman. Amen? Hallelujah. Sunod nga versikulo.
Basahan na to, no? Matthew chapter 28, verse 19 to 20, nangingon, busa, panlako ka mo o panudluan ninyo ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Magatudlo kanila nga managbantay sila sa tanang mga butang nga gisugo ko kaninyo. Pag aniya karon ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang nakanindot kung magpabautismo ka, ang promise sa Ginoo kung magpabautismo ka, ang promise niya nga ubanan kaniya. Amen. Magauban ako kaninyo, magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Kung magpabautismo ka, maski nanagat ka, maski naglakad baboy, maski naka sa imong uma, na ang Diyos nagauban sa imo. Amen. Sugo sa Diyos. Hallelujah. Nga magpabautismo. Okay, next slide. Hallelujah. So John 3 verse 5 nag-ingon, mitubag si Jesus sa pagkamatuod nagkaingon ako kanimo, gawas ko ng tao magpakatao sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasunod sa gingharian sa Dios. Pagpasabot, hallelujah, kung dili ka magpakatao sa tubig, pagpasabot, pagpabautismo, dili ka makasunod sa gingharian sa Dios. So, mutala ka pa siya, ano di mo ko makasunod sa gingharian sa Diyos? Siyempre, wala man ka nahugasan, wala man ka nililipiwan. Kanagong sa iyong balay, sa pulo, puti kaayo, huko kaayo. No, pasunod na rin mo. Diyan ka sa Diyos. Bako na ko nililhig. Bako na ko nagpaso, isunod. Puti kaayo ah. Wala mo gingharian sa Diyos, pasunod ka. So, kailangan sa nga bautismohan sa ka anak ka makasunod sa gingharian sa Diyos. Amen? Palakpakan na ito ang Ginoo. Hallelujah. So, moto ang unang aim, no? Magpabautismo. Ikadua. Hallelujah. Ikadua ang aim, maghinusol sa mga sala. Amen. So, pumunta na karon. Naabay tao nga walay sala. Tumang mo, naabay tao nga walay sala. Wala, no? Itang-tanan. Amen. So, kitang tanan maghinusol ta. Pasa ka sa maghinusol. Matag-birthday naman ako. Bagong taon na ba? Bagong tuig? O matag-kalagalag na ba? Kining paghinusol, matag-adlaw ni. Amen? Matag-adlaw. Maghinusol, no? Matag-adlaw kay usay ka wala na tutuyo nga kanawang nakasala ta, no? So, bilang pagpalandam, kailangan na ang paghinusol. Amen? Palakpakan na ang Ginoo. Parehas ka rin sa magawas ka ba? No? Sabi na sa mga lalaki, paggawas niyo ba? Kaya kining babae na, may babae doon nga halos maglubo na lang. Ano daw? Di ba? Sa mata, nakasala na ka. Amen? So, pag-uli yung sa mulay, maghinusok ka. Ano pa sa iyo, ano? Ako yung natutukan. Di ba? Pero yung ato kag bits, yung ato kag langka, kang Siargao daw, Siargao. Kami doon niya. Amen? Hallelujah. So, ano dito maghinusong, ano man, kung maghinusong ka, nandap ka, kung mabalik ang Ginoo, kung maghinusong ka, naghinusong lang kasi yung sala. Amen? Hallelujah. So, maghinusong sa mga sala, hallelujah. Basama to, no? Nag-ingon din sa Matthew chapter 4 verse 17, sugad na ato misugod si Jesus sa pagwali o pag-ingon, maghinusol ka mo! Kisa mag-admin sa ray, kita lang, nagtanong tao. Pati ganyan atong presidente maghinusol.
May usa ka paso nag-ingon nga ang presidente kabul mo. Gabing sala karon sa atong nasod kay pati mga government official nangawat sila o pondo sa atong bayan muna nga dili mapugnan ang baha mukata gyud ang baha tungod kay wala may tarong nga project o may tarong nga flood control. Amen? Ano, gibuhos sa man. Yung sira. Amen? So, maghinuso, no? Ato yun yung buhaton. Kay hadoon na ang ginharian sa langit. Amen? Maghinuso ta kay hadoon na ang pagbayan sa Ginoo. Hallelujah! No, next slide, panood ko. Kung saan man eh? Nakita niyo. Ha? Kung saan may nakabutan diyan, no? No, Chronicles, no? Chapter 7, verse 14, no? Sa atong basahon, hallelujah. Chronicles, chapter 7, verse 14, no? Hallelujah. Okay. Okay, basa na mo. Sige daw. 1, 2, 3, go. Inahangan sa akong ngalan magpapainabusanon sa ilang kaugalingon o magampo o mangita sa akong nawong o mapalikod gikan sa ilang mga dautang dalanan nga ako magpapatalin gikan sa langit o magpapasaylo sa ilang sala o maayo sa ilang yuta. Amen. Kapalo mo, hindi po na para ni sa itong nasod. Para ni sa itong nasod, bansang Pilipinas. Para ni sa tanong tao sa Pilipinas. Amen? Kaya kung dili na mag-hinusol, mas napay kusog sa tino. Napay kusog sa uwan. Amen? Napay kusog malinom. Kung dili na mag-hinusol, napay kusog na anak. Kaya mga matay ang tao kaya wala mga ginuso. Pero kung buhato nato ni maluwas ang atong pamilya. Maluwas ang atong nasod. Hallelujah! Sabihin ko ang akong batayan na gimingan lang sa akong alan magpahidubsanon sa ilang kagalingon o pag-aampo o mangita sa akong naong o pataligo gikan sa ilang mga lautang dalan dahil ako magpataligo gikan sa langit o magpasalo sa ilang sala o mag-aayo sa ilang yuta. Amen? Mismo ang Ginoo mabadlo nga sa bagyo. Mismo ang Ginoo mabadlo nga sa linog. Ewe, nakita niya ang katawhan sa bansang Pilipinas nagpaubos ng biya silang sala nag-ampo sa Ginoo, nag-hinusol. Amen? Muli gusto sa Ginoo igsuon nga itong bato. Hallelujah. Muna nga, ang pag-hinusol buhaton nato na adlaw-adlaw kaya wala ka kapalusunod adlaw. Wala ko sunod adlaw. Doon ako ito sinabi. Isa na sa'yo. Wala na sa'yo. Amen? Wala na sa'yo sa atong ginabuhi. Lain mo man. Lain mo. 36. Yawa, isang po lang niya. Hindi na. Parinta na kakutong. Isang po na. Tabi po na. Amen? Ano yung himo? Amen, wata ka ba naman? Amen, naluleso. Kailangan mag-hinusol ka, no? Kaya musugot sa dali, wako na kita sige na yung kalibutan na mabot ang panahon, tayo mo ka nga mawala ka ng kalibutan na. Pero ayaw ka wala ka na ilangit at wala. Amen? Hallelujah. So, moto no ang kuan, moto ang ikaduha nga M, no?
Hallelujah. Ikauna, magbautismo. Ikaduha, maghinusol. Ikatulo, mga lagad nga tinarong. Amen? Mga lagad nga tinarong. Dili mga pagpangalagad nga kanang mga lagad siya nga kanang sa gusto na nimo. No? Pag-ulan gani, di na ka musimba, di na ka mga lagad. Amen? Di na ka mga lagad kung dagang kang kwarta, di na ka mga lagad kung wapo kang sapatos, di na ka mga lagad kung bako kang sinina. Pero kung naagad kay pagsulay, di na ka mga lagad. Amen? Kailangan tinarong atong mga lagad. Kung sa may damatan sa mong tinapilin, padayon ka ng lagad sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Basahan natin siya. Hallelujah. Sa Joshua chapter 24 verse 14 nagaingon, busa karon kahadlukin ninyo si Jehovah o sa kinasingkasin o sa kamatuuran, alagaran ninyo siya o isaligway ang mga Diyos nga ginaalagaran sa inyong mga amahan sa unahan sa suba o sa Ehipto o mag-alagad kamo kang Jehovah. Amen. No? So, nag-ingon ang Ginoo na kaya ato siyang alagayan nga tinudanay. Amen? Kaya uban man kung nangalagad sa Ginoo, nag-ingon o isaligway ang mga Diyos. Ang uban isa, nangalagad sila sa ilang Diyos. Dili sa tinuod ng Diyos. Amen? Ang tinudanay nga pagpangalagad sa Ginoo, kana nangalagad ka sa Diyos na mooy nagbuhat sa langit ug sa yuta. Amen? Kung dili kayo na siya mooy nagbuhat sa langit ug sa yuta, ay malagarin. Ano malagarin mo na? Kung dili kayo na siya naghatag gininhawa sa tanang tao, ayaw na alagarin. Ang imong alagaran, kanang nagbuhat sa langit sa yuta, kanang naghatag sa itong gininhawa, kanang nagbuhat sa butang ng kalibutan na, siya ang atong alagaran, ang iyong pangalan si Jesus. Amen? Siya ang atong alagaran. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan na itong Diyos. Hallelujah. No? So, mga lagad ta sa Ginoo nga tinarong. Dili inyo nga dula-dula. Amen? Next verse. Hallelujah. Nag-iwan din sa Ephesians chapter 4 verse 32. O magmalunot ka mo ang usa-usa, mga malumo o kasing-kasing, nga magpinasailoay ka mo ang usa-usa. Ingon man usa, pag-ipasaylo ka mo sa Diyos nga diha kang Kristo. Diha kang Kristo. Amen? Amen. Kung nangalaga ka sa Ginoo, yung kinahanglan nga malumo ang atong kasing-kasing. Amen? Yung kinahanglan nga pasalunan nimo ang nakasala sa imo ha. Yung kinahanglan nga magpinasayloay ta. Isa may napay kalaban din eh. Isa may bang kita ang sinong labig kumutol. Ayaw na. Amen? Kaya, kamo igsoon, kailangan tarong mo na ito pupalagat, kailangan magpasaylo na ta. Amen? Kaya nga naman, dili magunta pasayloon sa Diyos sa langit, kung kita mismo dili kabalo mo pasaylo sa akong isikataw. Nabito ito isa ka istorya nga may usa ka dato karon siya nakautang sa usa ka dato. Kung nakita sa dato nga dili ko siya kabayad kay di mo ka dagatay sa utang. Unya yung panginabuhi nagbalot lang siya. Utang sa 100,000. Kaya, namunta mo siya nagka-appliances. Isulo pa yun siya ng adlaw-adlaw. Unya, nakita sa dato nga, di kabayan tawanan eh.
Yan ang dato. Kay ako ba, dili ka ng dato gaguso. Ako bang dato buutan. Amen? Nakita sa dato nga doon kayo siya, dato po siya anak. Yung sa, doon ali din eh. Kadoon siya sa dato. Naluoy ko sa imo ha, kanang utang mo, ay na bayarin. Para mabuhay ni mo yung anak. Kaya naluoy siya ba? Balot. Halos hindi maagi sa dala kay nagpugod din sa butang agi. Kaya, ano ka magbalot ko ka, magkulang mo na namin. Yung pagkabuntang, yung pandisal, ipagkagbayro na lagi. Na. Karon, alipay kayo siya! Sir, salamat kayo siya na imong iiris na utang! Karon, likod-likod siya. Una siya. Kaya ko si Dudo nakahirap mo dito sa kuwa. Hindi siya ako kung paningin. Sato si Inday nakahirap ko sa kuwa. Bakta siya, kita mo sa sauna si Dudo. No, alin na Dudo? Sa ibong Dudo. Dugay na kayo, Nugi. Bayaran ba? Ako nataha pa na iksor. Nagkakabot siya. Ay, yung utang ni Dudo, Dugay o bayaran. Hindi ko natin si Dudo. Karon, itungog mo na yung kapag utangan ba? Nawala tapos yung pasaylo? Sir, naintukan ba? Kabuha ka sa mga ano mo sa Facebook, sa social ko ngayon. Dali na kayo paabot ang balita, amen? Yung tupal, yung sulugon, sir, si ano ba kapag mo pasaylo ba kapag gi-arrest mo tayo yung utang? Wala ito. Nasumo ko. Ano wala ito mo siya? Ako naluoy mo kayo sa iya? So, may naluoy at nangutang sa iya? Pari-ari. Hindi sa pan. Hindi siya. Kaya mo nang gibuhat. Paninglo utang ka sa imo utang. Paninglo ka. Kaya naluoy ko sa imo. Hindi ka maluoy ato. Nangutang sa imo? Umana ko ng Ginoo. Amen? Yung pasaylo ta sa Ginoo, yung ikaw, di ka kabulong pasaylo sa iyong isang tao? Sige daw. Mga anak ko ng bato sa Ginoo, ipunta niyo pasayloon. Amen? Para pasayloon ta sa Ginoo, first, ikaw ino pasaylo. Amen? Para ito ang Diyos. Hallelujah. So, ang Israel, hallelujah. Karungo na pagpapangalagad, halo tinarong din niya pagpapangalagad, hallelujah. Aron pag abot sa panahon, sa pagbalik sa Ginoo, dili siya muhila kundi mo ismail sa imuha, kay tungod sa talaka sa kalibutan, ang imong pagpangalagad, imong gitarong. Amen? Halo, next, hallelujah. Okay, ikaapat no, mainang tuon kanunay. Amen? So, hindi na hangoy may ng punta iksoon. Amen? Hallelujah. Kailangan may ng punta. Kay wata ka bala ko sa iyo may tabo sa gawas. Yung sa balita ko sa Facebook na niagi itong dako kay truck yung nagdalag gitaw nila container van. Basta kay pag akala container van ipatong o din ano? Yung pato nga ba, basta kayo pag-anin ko kayo ba na hagpong ba? Katong sakyan ng lata. Wata ka buo, kasi may tapos sa gawas. Amen? Muna may nampuon ka, no? Kailangan may nampuon ka. Nabifon ka na lakaw, mayroon ka sa ginagawa. Ginawa, mali ako sa kumulakaw. Ginawa sa kumulakaw, proteksyon ko. Ginawa sa kumulakaw. Ang pingi ko ginawa. Ala, sa yung pagkatulog, Ginoo, sa akong pagkatulog. Ikaw mag-aban, ikaw mag-abortisyo, magpanaw kang anghel, Ginoo, sa akong pagkatulog, mo daw, tawid ako sa ko, kayong uban, siya pagkatulog, hatugol, tulog ako. Ano ba ito? Yung ulog, natulog. Nagkayo na yung pagkatulog. Kaya siya pagkatulog, nagdang ko na isang nagilog, gigo ko sa aswang. Yung pagkatulog, siya pagkatulog. Dagan siya, dagan. Na-observe natin si
Kasi yung pagdala, muna biya ko din. Wala gyapon sa ning ano ba? Urong na, no? So kailangan may lumpong taigsoon, amen? Pasawa na to, hallelujah. Kapat nga may lumpong, mato pa. Dili ka mo mga taguol sa bisan unsa, kundili sa tanan, pinaagi sa pag-ampo o sa pag-nagyupo na may pagpasalamat, ipahintalo ninyo sa Diyos ang tanan ninyong mga pangayo. Amen! Tanan ninyong pangayo! Imong pangayon sa Ginoo! Hallelujah! Mag-ampo ka, tanan ninyong pangayon sa Ginoo! Imong isulti sa Diyos! O sa imong pangayon sa Ginoo! Gusto ba taog? Gusto ba ka, Lord? Inato, nagpupunos lang ang inyong Lord. Lord! Bonus, Lord, bonus! Manay na naman po. Bulahan din nagtrabaho sa tinood lang. Ako asawa, trabaho mo sa hospital. Bulahan din ako sa tinood, bonus. Amen? Kamu, nato mo. Pero ang nagtambay, may bonus. Tambay. Amen? Amen. So ato pa ngayon sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Tanan pa ngayon. Gusto ba ka o manindot imong balay? Gusto ba ka o mag-promote sa iyong trabaho? Gusto ba ka na imong mga anak makahuman o eskwela kabulbo kung nakay na yung makahuman eskwela mas kinakay anak katulong o pa makahuman eskwela ay kay ubang mga mga anak hindi nga sa ginikanan mapa ay ng trabaho kami na bahala sa imo. Amen? Yung mga nindot nga yan po gano'n nga itong anak makahuman sa eskwela. Hallelujah. No? So atong pangayon sa Ginoo. Hallelujah. Ipangay nato sa Ginoo sa ang tanan. Hallelujah. Matubadi og ang pagigdayat sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga nahuna diha kang Kristo Jesus. Palakpakan nato ang puno sa Ginoo. No, sa importante may nabuon ta igsoon. Hallelujah. Aron tanan nimong gitinguha imong insulti sa Ginoo. Hallelujah. O kana ihatag sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Ingon mo nga Lord. Isa yung nagplano ma-upload din niya. Ako yung iba nag-upload din so upload pagbalik madili na siya pagbalik upload na dito nakikita ng lain. No? Kaya nga naman wala man sila ng ampo, no? Nga proteksyonan ilang kami nyo. Amen? So, pangayon na ito sa ginigsoon. Hallelujah. Sa Philippians chapter 4, verse 6 to 7. Hallelujah. Balik ka na mabasa. Dili ka mo, wala kaguol. Isa may sige kaguol din. Yes! Dili ka mo wala kaguol. Ay, ino lang gino ba? Ay, nakaguol na. Pag-ulo na lang yan na. Pag-apo na lang na. O isulti, pangayuak, kanako ang imong ikinahanglan. Ayaw nakaguol. Amen? Dili ka mga taguol sa bisan unsa kung dili sa tanan pinaagi sa pag-ampo. Amen? O mga liupo, kamay, pasalamat ka sa Ginoo. O sa imong naangkon, o sa imong nadawat. Mga gitagaan pa ka kinabuhi, extension sa imong kinabuhi. Gitagaan gusto ko salamat ang Ginoo, ipahimulong ninyo sa Diyos ang tanan niyang mga pangayo. Tanan na pangayo, ipahimulong sa Ginoo. O ang pakigdayat sa Diyos na labaw sa tanang pagsabot, magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga nauna diya ng Kristo Jesus. Palakpakan ang Ginoo. Next verse, hallelujah. So, sa Proverbs chapter 15 verse 8, ingon, ang halat sa taong daotan mao'y usa ka duwagtanang ng Jehovah. Apan ang pag-ampo sa taong matulid mao'y iyang kalipay. Amen. So,
Pupin mo nga dito sa dagat, Wala ba yung daghan mga barilis. Barilis. Napay kaila mga members sa MCC. Yung edad, mga 70 plus, pero kasama siya okay, wala na siya ipawa siyang amo. Yung sige na kuha ilang nansa na kukuha. Kaya, pukatino siya. Kawa siya. Kawa ka daw ang akong simana. Di na ubos og 5 mil. Matod pa niya. Kaya ilang lansa ko sige ko, kukuha. No? So, iyan po na to sa Ginoo. Amen? Kailangan may napuon kita sa Diyos. Hallelujah. Aron, matod pa din si Jehovah, halayo sa mga dautan, apan siya mamati sa pag-ampo sa mga taong matarong. Amen? So, magtinarong ka sa mong pangalagad sa Ginoo. Hallelujah. O mag-ampo ka sa Diyos. Ug ang Ginoo mamati sa atong mga pag-ampo. Amen? Next, hallelujah. Okay. Balik na usang ito yung number 1 nga M. Magpabautismo. Ikaduha. Ha? Manginusol. Ikatulo. Mga lagad nga tinarong. Ikaw pa kung sa to. May nagtuon. Dito ka sa ikalima, no? Ikalima, magpagamit sa Ginoo. Amen! Palakpakan natin ang Diyos! Karong December 19, ato ang Thanksgiving anniversary. Amen? Hallelujah. Inyong hala sa bata, December 17. Usa na buntag hapon. Buntag, no? Usa oras. Ayun, magsasinabot ng mga nag-uras. Isip ko lang isa, pahapon ang isa butang. Kamu lang ang isa butang. Okay, so buntag, no? Opa. Sabot mo sa oras. Amen? Okay. Pumila mo, ikalima, magpagamit sa Ginoo. Amen? Hallelujah, paggamit mo sa Ginoo sa December 19, ha? Kailangan yung may nagkinahanglan ang Ginoo din o kanang mga tao mabutapos. Kaya ito wala bisita. Amen? Amen? Kada nga adlaw, magpagamit na sa Ginoo na kung sa'yo mga kalihok, mga kalihok diya, mas lingkod nga, dito pasal, ako dia. Di pa yung Ginoo na. Amen? Bakpakan na to ang Diyos. Kaya magpagamit sa Ginoo. Hallelujah! Next, ato ta sa mga bersikulo. Sa unang Pedro, kapitulo 4, verse 10 to 11 na iyon, sumala sa nadawat nga hiyas sa tagsa-tagsa, mga mag-inalagaray kamo. Kaya ang pumutana, unsay hiyas ni mo karon. Sana ba, unsay imong gasa, unsay imong talent. Talent sa pagbuto. Ipagamit na sa Ginoo. Amen? Praise God. Napakay talent sa pagigbarat, ipagamit na sa Ginoo. Napakay talent sa pag-awit, ipagamit na sa Ginoo. Amen? Napakay talent sa kanang pagpanday, ipagamit sa Ginoo. Amen? Hallelujah, kahit tungkol ka, gitagaan kitagasa sa Ginoo, ano ipagamit na to sa iya. Naging mo din sulmana sa dawat nga hiya sa tagsa-tagsa, mag-inalgaray ka mo, niini kaliwala, sa kaliwala ninyo. Ingon nga mga maayong tinugyanan sa nagkalalayang grasya sa Diyos. Amen? Kung may tao nga magsulti siya. Ingon sa mga pulong sa Diyos, kung may tao nga mag-alagad siya. Amin ba? Ingon sa kusog nga gihatag sa Diyos. Aron sa tanang mga butang, pagkaimayawan ang Diyos, pinaagi kang Kristo, na kaniya ang himaya o
Katuigan sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Palakpakan na ito ang Ginoo. Hallelujah. So, unsay grasya nimo ipagamit na sa Dios. Amen. Hallelujah. Next verse. Matthew chapter 5 verse 16. Basahan niyo. Palyog. 1, 2, 3, go. Iiwan ninyo ang inyong suga sa atubangan sa mga tao, aron hikitan nila ang inyong mga buhat na maayo. O pag ginimayaon nila ang inyong amahan, mga aruwa sa langit. Na ato sa langit. Amen. Matod ka din eh. Hallelujah. Sa iman niya na, iiwan ninyo ang inyong suga sa tubangan sa mga tao, aron hikitan nila. Huwag pasabot na magpagamit ka sa Ginoo. Amen. Na mga lihukunan niya, mutabang ka. Hallelujah. O matupad din, aron hikitan nila ang inyong mga buhat na maayo. Amen. For example, hallelujah na buhat ka para sa buhaton sa Ginoo. Sa karong December 19, nakagihimo para sa Ginoo. Makita mo na sa mga tao, mayroon sila. Hallelujah, ito galing kahana. Hallelujah. Nagpagamit mo sa Ginoo. Amen? Palakpakan na ito atong buhay niya Diyos. Nakailan mo tao, kanang tao ba nga na-amaze ka kay tungod kay mas liwa mo sa gisugo kanang tingtabang siya pas atong gito ang atong bata nga nag-hero nga gisib niya ang 50 katao panabaan 50 katao na luwas sunod ang bata kuhaan ang bata bakalang na iyang gipagamit ay tinubod sa Ginoo para duluwas ang 50 katao. Kung ano ang ng mga kuhaan ng mga buhat ba? Amen, palakpakan na ito ang Diyos. O kapulo ba ka pag buhaton mo na adunay akong balos? Kapulo ba ka ako sa balos sa bata sa diyan giluwas na ang 50 katao? Kapulo ako sa balos? Naasa scholarship. Gikan sa iyang pag-eskwela karon hanto sa paghuman bayad na natin. Amen. Muna nga ayaw sa iyang kung ayaw sa iyang imong kagaling nga magpagamit sa Ginoo. Kaya wala sa kita na sa Ginoo, ang Diyos adunay na kung balo sa anak. Amen. Adunay na kung balo sa anak. Laban na mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Okay, next, matuta sa sunod. Ikaw nung natanong, hapitan naman. Magbasa kanunay sa pulong sa Diyos. Amen? Magbasa kanunay sa pulong sa Diyos. Ito, pastor. Ito, pastor. Ako yung Bible. Ako yung Bible kay... wala akong kapag yung Bible. Pwede mo kapag yung Bible. Amen? Hindi mo magpalitan eh. Naman sa Shopee. Dapat sa Lazada. Pwede mo magpalitan eh. Naibarato ano yung mga 30 plus. Bisaya. Amen? Pwede mo magpalitan eh. Pwede po ka sa cellphone. Naman mag-install ka o apps. Yung Bible nasa cellphone. Amen? So magbasa ka o kanunay sa pulong sa Diyos. Amen? Kaya para makakaon imong kalag. Amen? Lisod ka iksoon nga ang imong kalag ikakaon sa pulong sa Diyos. Lisod ka na. Nga, ayahay kay imong lawas. Makakaon hugwa, makakaon litson, makakaon o mga gulay. Pero imong kalag, walay kang kaon. Ang pagkaon sa imong kalag mo ang pulong sa Diyos. Amen? So muna magbasa ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Asal baby anak. Pamina mo kinsay gusto nga
pag ang imong kalag matulong sa Ginoo maka-smile, imong kalag mag-smile matulong sa Ginoo. Gusto mo na? Pakat na. Kaya kung kabantay mo galing tao, way kang kaon, gusto mo smile. Kang tao, way kang kaon ba, di ba? Magbugo, gusto mo smile. Mamiyak ang naong. Pero kung ang taong busog, maka-smile. Amen? Mausap na iso sa imong kadag, kung atubo na sa Ginoo, yung wala na ikaw kaon, pati nga ang Ginoo, naon sa mga kadag ni Kuan, huwag may sumisma, kaya way kaon. Amen? Wala nga, ato magbasa ta kanunay sa pulong sa Diyos, no? Next slide, please. Ayun din sa ikaduhang Timothy chapter 3, verse 16 to 17, nagingon, basa pa rin. Basa ta. 1, 2, 3, go. Kasulatan, may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, sa pagbadlong, sa pagsaway, sa matuto, sa pagkamatarong aron ang tawo sa Dios nga mamahigpit nga maandam sa bugos alang sa tanang maayong buhat. Buhat. Amen. Sa tibok ang sulatan, gibugna sa Diyos, ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo. Amen. Kung magbasa ka sa pulong sa Ginoo, haliyo matudluan ka. Amen. Amen. Matudluan ka sa Ginoo para maampingan nimo ang imong ginabuhi. Matudluan ka sa pulong sa Ginoo. Sa pagbadlong, no? Sa iyong pagbasa mo sa pulong sa Ginoo, pwede na mabadlong. Amen. Gawa ito na po nato. Kaya huwag sa pagbasa ka sa pulong sa Ginoo, sama imong katubang ang Diyos. Kaya wala. Kung basa ka sa pulong sa Diyos, matudluan ka, mabadlong ka. Amen. Sige nun, sa pagsaway, no? Masaway ta kung nagabuhat ka dili maayo, pagbasa mo sa pulong sa Ginoo, masawayan ta, no? Matudluan ta. Sa pagmatuto, sa pagkamatarong, no? Hallelujah, mahimot ang matarong. Kung kita magbasa sa pulong sa Ginoo, aron ang tao sa Dios mamahigpit nga maandang sa bugos alang sa tanang maayong buhat. Kung sige kang basa sa Bible, hallelujah, wala lang kay panahon sa mga dili maayong buhat, kundi ang imong panahon mo lamang sa pagbuhat sa tanang maayong buhat. Amin ba? So importante nga magbasa ka sa pulong sa Dios. Importante nga sa imong panimalay, nagbasa ka, nakita sa imong anak na nagbasa ka sa pulong sa Diyos, o ang imong anak, nagbasa na muna sa pulong sa Diyos. Amen. Kay sundugo sa imong anak, ang imong gibuhat. Amen ba? Pero kung sa balay, huwag kayo basa-basa sa Bible, ang imong gibuhat ito, tiktok-tiktok ka. Pagka imong anak, si Mama, si Papa, Mama, tiktok-tiktok po na imong anak. Sunod ko nga na. Huwag ka nagbasa sa Bible, wala ka nag-ampo. Sunod ko muna lang, di ko na mag-ampo, di ko na nagbasa sa Bible. Amin ba? Pero kung nagbasa ng Bible, mag-ampo ka, sunod ko muna nila, palakpakan ang Ginoo. Hallelujah. Next verse. Hallelujah. Nag-inom din eh. Lasan eh, no? Lasan eh. Hallelujah. Magtuman sa sugo sa Ginoo. Amen? Magtuman sa sugo sa Ginoo. Tumano din itong sugo sa Ginoo. Nag-inom din, no? Nindot imong pangin. I am the Lord thy God. Thou shalt have no other gods before me. Mali sugo sa Ginoo. No? No, wala na in Diyos. No, sa atong Ginoo. Thou shalt not make unto thee any graven image. Sa Bisaya pa, dili gunta maghimo og larawan. Amen. Iwo siya daw, di gunta maghimo og larawan. No, kain Ginoo Espiritu, sibahan to siya sa Espiritu ng Watawaran. Iwo siya, thou shalt not make unto thee any graven image. Thou shall not take the name of the Lord thy God in vain. Hindi na po gamitin ang ngalan sa Ginoo sa binuang pamaagi. Amen? No? Kailangan ang ngalan sa Ginoo gamitin nato sa minatarong pamaagi. Ino din eh,
Remember the Sabbath day to keep it holy. Amen? Atong hinunduman ang adlaw nga balaan. Nung kaning adlaw nga Domingo, atong hinunduman, pahay ni sa Ginoo. Dili. Ang ubang kawatan kaayo sa adlaw sa Ginoo. Maski adlaw sa Ginoo, gigamit gyapon. Amen? Ingon nila, remember the Sabbath day to keep it holy. Ingon mo din, honor thy father and thy mother, no? Kailangan atong respetuon ang atong amahan, ang atong inahan. Amen? Di ta magsukol-sukol. Dili na ito malikaso atong inahan. Mutuman ta. Amen ba? Honor thy father and thy mother. Thou shalt not kill. Ayaw pagpatay. No, dili. Ayaw pagpatay. May basta na, patay mo pa na. Okay na manok. No. Parehas na nga o kapayas. Humunggay. Okay na ng manok. Ayaw mo wala ka. Okay na naman kami. Kaya pura na. Ikaon. Thou shalt not kill. Buto sa word. Ayaw mo patay tao. Amen. Thou shalt not commit adultery. No? Ayaw pang commit adultery. Kanagong. Minyo na ka. Karon, huwag ka natagpo ba? No? Kasal na ka. Huwag ka natagpo. Hindi ta kagain. Na-adultery ka na. Amen ba? Amen. Wala kung kasal na ayaw. Hindi tagain. Amen? Pag-uparan ng asawa. Kaya kung asawa, ikaw ba nag-promise ano, pag-upahan ko na mo. Pag-bulat ka na ako tayo. Iwan niya, minundo mo niya akong ba sa akong makuhan ba? Uminyara. Amen? So, thou shalt not commit adultery. No? Kung minyo na ka, nakasal na ka, kailangan kontento ka. Amen? Kontento ka. Hallelujah. Thou shalt not steal. Ayaw po pangawat. Amen? Ayaw po pangawat. Amen. Ayaw pong pangawat. Bantay-bantay ka nga. So, balay ni mo ni. Kanya, okasyutan na kung sabihin na dagna mo, di mo na okay na siguro. Di mo siguro dito kung sana. Kaya, suman-suman ito na, ako na ko siya. Ang tao mo, magbuhat siya ba? Magbuhat siya ko ba? Isu na sana nito, mahal natin ko. Nabusog mo ito ako, dito ni sana. Kasi magbuhat ang tao. Pero nag-ingon din eh, thou shall not steal. Ayaw yung magbuhat. Bisa kita lang na siya. Kawag yung muna. Amen? Thou shall not bear false witness. No? Ayaw pagdalag. Isa po sa yuta. Di ko imo ang yuta. Gusto niyo maangkot, yan dala ka mga false witnesses na gibayran nimo, pa-witness nimo nga ikaw yung tag-iya ng yuta. Ayaw, amen? Maski maimo ng yuta, kay nadaog mo, pero sa talbo at ubangan sila pildi gapon mo. Amen ba? Thou shall not bear false witnesses. Thou shall not covet. Ano siya covet? No, maibog. Amen? Thou shall not covet kung naasay helicopter. Okay. Amen? Ayaw. Amen? Ayaw kakot kung naasay kuhan ka ng fuels, transformer. Hindi nakakapulong. Hindi nakakapulong. Hindi ko na nakuhaan mo po na alasan. Amen. So, magtumang tali. Amen ba? Para ang Ginoo. Hallelujah. Tumang tali son. Hallelujah. Kay pagpanandam na sa iyong kagalingon sa iyong family. Magtumang sa sugo sa Ginoo. Next verse. Hallelujah. Yan ini. Kung nagugma ka mga anak ko, magbantay ko mo sa ako mga sugo. Amen?
Hallelujah. Kung nagtuman ka sa sugo sa Ginoo, tiwailang ka na, higugman ni mo ang Diyos. Next verse, hallelujah. Next, sa 11 verse 8, apan siya mingon, mga bulahan, Panginoon, ang mga na nagpatalingog sa pulong sa Diyos o nagabantay niya. Amen? Bulahan ka mo, bulahan kita na nagtumang sa sugo sa Ginoo, nagbantay sa sugo sa Ginoo, nagtumang sa iyang sugo, ang tawag sa imo, bulahan ka, kay paabot ang panahon, kung ang Diyos mabalik na, hallelujah, matingan na lang ka nga, sadyang matingan na lang ka nga naan na kasi hari sa Ginoo. Kasi ako ginatan ninyo nga, ikaw pagkawala mga tao, pagkawala na, boom! Pagbukas ng mata, wow! Wow! Ay mo, baka English ito, wow! Kita nung langit, kita nung asta kanindot, wow! Pag duko niyo, wow! Bulawan! Hindi ito pa bulawan. Tumpal niyo sa langit, sama? Tidak ko magtunuan yung buwan, balas. Bulawan, amen! Huwag kayo may dito sa langit. Huwag kayo na yung wow! Wow, Lord, thank you, Lord, thank you. Imagine ka, huwag kang masahe, dala ka ito. Amen? Ang atong kapita pa mga kasalanan ito, pangalaga na yun. Amen? Hallelujah! So, sa Psalm chapter 119 verse 161, ayun, ang mga nagugma sa imong kasuguan, adunay pagdait nga dako, o kanila nga wala ang kahigayunan sa pagkapanggol, no? So, nindot yung ikson, hallelujah, kung nagatuman ka sa sugo sa Ginoo, kinag-ingon siya nga, adunay pakigdait, no? Adunay kalinaw, adunay kalipay, nga dako, o kanila wala ang kahigayunan sa pagkapanggol, no? Dili ka mapanggol, no? Dili ka mahagba, kay nga naman, hallelujah, ang Diyos mo nagtabang sa imuha, kay ikaw usab, nagtuman man sa iyang sugo, palakpakan na ito ang puno sa Diyos, hallelujah. Sumoto ka ang 7 km, no? So, balik ko na ito ang 7 km, ano ulit? Okay, doon ang tagbasa, ha? Ang 7 km, number 1, basa. Next. Maglinulsol sa mga Amen. Next. Amen. So, Amen. Kalima. Amen. Sunog. Amen. Last. Hallelujah. Ito. Amen. Hallelujah. Praise God. I hope so na tayo na sabtan o sila ito kuha. And please apply, no? Apply in your home, namo sa inyong balay, i-apply inyong nadugang karon kay makatapang na sa imuha o maandam nimo ang imong kaugalingon ug imong family sa pagbalik sa Ginoo. Praise God. So karon, hallelujah, manindog kita. Hallelujah, manindog kita atong kawisan atong buhi nga Dios. Praise God, let us worship the Lord, our God, our King, our Savior. Hallelujah, hallelujah. Maayos siya sa ating kinabuhi. Hallelujah, praise God. Hallelujah. So atong awitin so ang awit nga labaw sa tanang butang. Amen? Awit ka, upanig siya ta. No, lagi. No. How? Okay. Hallelujah, hallelujah. So on, hallelujah. I hope, hallelujah, na natin nakapunan o natin nakuha, and then apply, i-apply ninyo sa inyong balay para makita sa inyong makita sa mga bata o sa inyong mga anak na inyong gibuhat ka na o ng inyong mga anak, hallelujah, puhon sila na pagbihingon na anak,
Praise God. Okay, so awitan ng Ginoo, hallelujah. Yes, hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Nabuhat sa langit, Jesus. Ang
You have a text message. Ikaw ang bago sa aming kinabuhi. Ikaw ang bulipis ang kasikasin. Ikaw ang magbiyan ka na mo. Ikaw ang dalang kamaturan ang kinabuhi. Kuli mo nato sa mahal ko din ba ang kanibuloy. Siluwa kami sa mga salaka, siluwa kami sa mga dumot, sa mga suko, sa mga langit, sa mga tao, siluwa kami sa among gawang unahunan, sa among mga ginagawa na din mahay mo, siluwa kami nun. Siluwa kami nun, no say, wala kami time sa